Ako ay aligugog sa palibot ba? Wala naman si Kap. Wala naman hindi naman nakasayaw sa Kuya Dick ani. Isa kasit mo ng kapitan. Eh, wala si Kuya Dick ani. Hindi nakasayaw ani. Gani eh. Panas Kap. Uban ba? Yawa. Alas dos man ba eh. Nguli na mga tawanan eh. Kaya katog ba? Sa'yo po eh, alas 12 eh. Pisting yawa. Sa'yo pa man, magpapay pag-abot na ako. Sa'yo pa man oh. Alas 12 kadlawon. Pre, dakan pakiinom diri pre. Magluto na tag pamahaw ani. Alas 9 ta mahubay. Ga, grabe. Soy, o pagay kakanta? Napagay ko'y napulo kakanta-kantahon pa. Pisting yawa. Sa may mga jonig. May pa magnilubutay na lang tanin nyo yun eh. Pambanbari. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kabang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.